Toy usa ka istorya sa usa ka pari nga sukad sa seminarista pa siya, perminti gud siya nga mabother sa iyang nabuhat nga seryoso kaayo nga sala. Hangtod nga human ang dugay nga panahon, pari na siya, mao gyapon, no? Naagyapon siya guilt nga gidala-dala tungod sa maong sala. Hangtod nga na-assign siya sa bag-ong parokya. Unya diha sa bag-ong parokya, dunay usa ka babayi nga sige og duol niya og muingon nga, Father, abi nimo makita nako ang Ginoo ug maistorya pod nako. Munay siging istorya sa babae sa pari. Pero ang pari dagduda, no? Wala niya gitagaan og dako kaayo nga bili ang gisulti sa maong babae. Mao nga hantod nga siguro napuno na siya sa babae. Ingon ang babae, kakita lagi ko sa Ginoo, Father. Makaistorya pa gyud nako siya. So iya na lang giingnan ang babae, o sige ha, sa sunod nga magdamgo ka og makita nimo ang Ginoo og imong maistorya, pangutan-a daw siya kung unsa ang nabuhat nako nga sala kaniadtong seminarista pa ko. Og nilakaw ang babayi. Og milabay ang pila ka adlaw, nimbalik ang babayi. Ninduol na po siya sa pari. Og karon tungura niingon ang pari, daw be, unsa may tubag sa Ginoo sa dihang imo siyang gipangutana nga unsa ang ako ang sala nga nabuhat kaniadtong seminarista pa ko. Tubag ang babayi, ako siya gipangutana, Father, pero niingon ra man ang Ginoo nga ambot, nakalimot naman ko kung unsa to. Mga igsuon, abinakog ako ray limtanon. Ang Ginoo di ay limtanon man po di ay. Ako limtanon sa daghang mga butang, bisang ingunani pa akong edad. Pero ang Ginoo malimtanon sa usa lang ka butang, ang atong sala. No? So ang Ginoo malimtanon sa atong sala, apan nasayod ta nga mahinumdum siya sa labing importante nga butang kaysa atong sala. Hinumdum siya nga kita, iyang mga anak, ug gimahal kita niya. Mga igsuon, kung nakainumdum ta ni aging o ning atong nilabay nga Domingo, gitagaan kita og mga tulo ka practical steps kung ang panaglalis, panagbingkil mo ulbo diha sa community, ano, sa atong mga relationships. Ug nindot kayo ang atong pamalandong kaniadto. Karon, tungod kay naalagi ang maong panagbingkil, may tabo man gihapon nga dunay mga panaglalis, panag-away, si Pedro nangutana kaniya, karon Ginoo, kun ang ako ang isig katawo, nakasala kanako ug akong pasayloon, ikapila man gyud ay nako siya pasayloon. Igo na ba nga ikapito? No. Mga igsuon, sa pagpangutana ni Pedro sa maong paghatag niya og pangutana sa atong Ginoo, siguro naghunahon na siya nga kung ikapito ka beses ang pasayloon nako ang tao nga nakasala kanako, bonus na gyud kaayo. Dako na gyud kaayo na nga kanang chances nga gihatag sa tao nga nakasala kanato. Kay ngano man, kaniadto man gud mga igsuon, dunay kanang mga nahisulat o mga panudlo, labi na sa mga rabbis kaniadto, nung kanang mga magtutudlo, nga kutob ra gyud makatulo ang pagpasaylo. Binasi pud ni sa diha sa sulat ni propeta Amos. Siguro kana bitawng siguro atong gitan-aw nga isa, duha, ikatulo nga sala, kana sayop gyud siguro na. Pero kung madungagan pa gani ng maong sayop, tinuyuan na, no? Kana siguro ba binasi ni ana. So, ang tolerance sa tawo kaniadto, matod pa sa maong pagtulunan, nga ang disiplina, kutob lang, pagpasaylo, kutob lang, makatulo. Ikaupat, then angay na siguro nga, ikalimtan na siguro ang maong relationship. Mao nga siguro, si Pedro sa iyahang pagbungat ni ana nga makapito, siguro doon na siya feeling nga,
the best ni gyud siguro ni nga answer or the best ni gyud siguro nga sitwasyon nga atong ihatag sa usa ka nakasala nato. Kay ikapito gud, labaw pagod sa kanunay nga giingon nga ikatulo, no? But then ang atong Ginoo nag-ingon, dili lang kay makapito, kundi kapituan ka pito. 70 times 7. Nga sa ato pa, di na nimo angay kwintahon ang pagpasaylo sa mga nakasala kanato, kinahanglan nga giingon nga unlimited and always. Never mind counting. No? Unlimited, kanunay, no? Constant in every circumstances kung ang nakasala kanato muduol ug mangayo sa pagpasaylo. Mga igsuon nganong lisod man gyud ang pagpasaylo, no? Mugani na nga I think ang pagpasaylo kanunay nga topic, no, sa mga tao bisan pa kaniadto. Mao ni nga si San Pedro naaghat sa pagpangutana sa atong Ginoo bahin sa pagpasaylo. It's a constant, regular topic yun nila. Siguro ang usa ka pangutana niya na bahin sa pagpasaylo is nganong lisod man ang pagpasaylo. Sa unang pagbasa gitagaan kita og kanang ingon tag clue. Nganong lisod man ang pagpasaylo? Ang panultihon nag-ingon lisod magpasaylo tungod kay ang tawo bisan siya nakasala ug dunay tao nga nakasala kaniya, mas naka-focus siya sa sala. Grabe ang kaligut-gut, grabe ang iyang kasuko, grabe ang iyang kapungot. Na-focus siya sa maong nga pagbati, na-focus siya sa maong sala, kaysa o imbis sa makasasala. Mao na nga lisod yun, kay overwhelming man kaayo ang feeling. Every now and then, kung imong mahinumduman ang gibuhat nga sala sa tawo nga nakasala kanimo, no? Kanunay mo ma-refresh man ang feeling, katong pain, katong hurts nga imong nabati. Mao na nga lisod jud kaayo ang pagpasaylo. But then, no, giingon diha sa libro ni Sirach, okay? Hinumdumi tao nga ikaw usab makasala, no? Mao nga pasayloon gyud nimo ang imong isig kaingon. Hinumdumi na lang. Aron dali ingon siya, aron dali nimo mapasaylo, hinumdumi nga ikaw tawo mamatay, madunot raon niya. Kundi ka magpasaylo na lisod kaayo. No, kung atong tan-awon bitaw sa ato ang mga experiences, kung mag-focus gyud ta sa sala kaysa makasasala, if we embrace sin rather than the sinner, all the more mas mabother ta. Mas mulalom pagani ang maong kanang inguntag kanang samad, no? O di lang kay samad na, ning kugang na gani siguro. Magpalalom, no? It will really get worse basta mag-focus ta sa maong sala. And then we can never have the peace of mind. Na ay mga psychologist nga nag-ingon nga doon nagyoy kanang correlation ang ato ang mga bodily ailments, no? Ang ato ang mga sakit sa atong lawas ug diha sa ato ang ginatago bitaw nga kasuko. Kana daw atong anger nga di gyud tang maoy nagpugong kanato sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Dunay kanang mo siya usa sa mga hinungdan nga magkasakit kita. Tinuod pod ko atong hunaw-naon. For example, kung kinumdum ta kanunay sa sala sa mga tao batok kanato, paggabi, no, sa gabi pagtulog nato, ang kanunay natong mahinumduman ang ilang mga sala. O kay atong hinumduman ang sakit nga mao hinungdan, no? Maoy resulta sa kuan sa maong sala, di na ta katulog. And then remember, kung deprived, no, kung kulang ang tao sa tulog, do na kini dako kaayo nga epekto sa iyahang panlawas, no? Na kinahanglan gyud daw kita matulog og 8 hours a day, no? Apil na niya na ang pagtulog sa udto.
human og paniudto, no? So dako kaayo og kanang epekto, no? Lain nga epekto, dautan nga epekto kung mag-focus ta sa sala imbis nga mo-focus ta sa nakasala nga nangayo naman po hinuon og pasaylo kanato. So mo nang unang hinungdan mga igsoon nga lisod magpasaylo. Ang ikaduha nga rason nga nganong lisod magpasaylo, gitagaan ta og clue diri usab sa ikaduhang pagbasa. Nag-ingon si San Pablo nga kitang tanan buhi og patay, no? Iya sa Dios, no? So we have one Lord and Master. Whether we live or we die, we have one Lord and Master who is Jesus. Isa ra gyud ang atoang alagaran. Karon nganong lisod magpasaylo? Sa akong tan-aw tungod kay nakalimot ta nga ang atoang Lord and Master mao si Jesus. Ug tungod kay nakalimot ta, maurag ang uban nga mga kuan, ang uban nga mga dili importante nga mga butang gani ang mga kabtangan ni ana mao na noon ang ning take place, no? Sa pwesto ni Jesus sa atong kinabuhi isip our Lord and Master. Ngun ana. Nahuna ko nakahinumdum ko usa ka istorya sa kanang mag-igsuon perting datua, no? Kay kini laging ilahang pamilya naa sa kanang fishing magnate, no? O daghan kayo mga negosyo. Ug karon kay kini laging namatay man pareho ang ilahang ginikanan kanang gibilin kanila ang mga tanan gikan sa cash hangtod sa mga assets, no? Matud pa sa istorya sa cash pa lang ang magigsuon kay daghan man sila magigsuon mura og nakadawat og tag mga siguro mga 10,000 kapin, no? Ka milyon ka pesos. Ingon ana kadako ang ilang nadawat nga bahin, no? Apan nag-away gyapon sila. Nag-away gyapon. Nga grabe gyud nga away nga abot gyud sa korte ba? Kanang ikiha gyud kaso gyud kayo. Nagkaso pa gyud. Gawa sa ilang nadawat nga milyon na pag gyud nadawat nga mga assets. Pero nag-away pa gyapon. Hantod karon nagyapong away. Kaingon ko, no? Grabe na gyud. Kanang ingana nga sitwasyon na nakalimot na gyud kung kinsa gyud ang hari, no? Who is the Lord and Master. Klaro kaayo sa maong sitwasyon. Bitaw usahay mas ato pang gitagaan og dakong bili ang kwarta, ang kabtangan, no? Ang wealth, atong possessions. Mao na nga kaingon nga bisan mig igsuon pa mi ana, Father, di gyud ko mapasaylo ana kay di gyud na maayo yang gibuhat diri sa pamilya. That makes forgiveness really difficult and challenging. Mao na mga igsuon. Kung makalimuta nga atong Ginoo mao ang ato ang Master and Lord. Ang ikatulo nga hinungdan nganong lisod magpasaylo mga igsuon tungod kay siguro sa akong tanaw ani akong tawag ani ingrata. Kanang bitong dili makapagpasalamat, no? Ingrata, ingratitude. And what goes with ingratitude is kanang nakalimot sa tanang mga maayong butang nga nadawat. Ug mao ni ang atong nadunggan diri sa ebanghelyo, labi na nga kining bahina sa sambingay nga sulti sa ato ang Ginoo. Nindot kaayo ang maong sambingay. Ang diri sa Cebuano nga translation, giinanta nga ang nakautang, ang sulugoon, nakautang og milyon pesos. Okay. Well, translation lang siya kay dili man gyud pesos ang currency kaniadto nga ilang gigamit. Ang gigamit nila kaniadto denari, no? Denari. Og unsa man ang denari? Matud pa sa English translation sa maong parte sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, ang utang sa sulugoon is 10,000 talents. 10,000 talents. Dili lang talents nga musayaw, mukanta, no?
ang talent is a minted coin. Minted coin nga baga kaayo. Karaan na jud kayo, of course. Ug ang usa ka talent nagkantidad og 6,000 dinari. Okay? So ang utang 10,000 ka talents, 10,000 talents. Ang usa ka talent is equivalent to 6,000 dinari. Sa ato pa, kung 10,000 talents ang iyahang utang, it multiply nato og 6,000 denari, then ang utang niya tanan-tanan is 60 million denari. Ingon ana kadako ang utang. Again, ato nadunggan sa Cebuano translation, 1 million pesos. Dili lang. Dako kayo, 60 million denari. Karon, sa mga mamumuo kaniadto, ang minimum daily wage is 1 denari. No, trabaho ka tibok adlaw, 8 ka oras sa kaadlaw, ang sweldo usa ra gyud ka denari. Karon kung ang sulugoon magtrabaho og 5 ka adlaw sa usa ka semana ug dunay 52 ka semana sa usa ka tuig, aron mabayaran ang 60 million denari, it will take 280,000 years una niya mabayaran. Ingon ana ka dako ang iyang utang, no? So sa ato pa, in his lifetime, imposible gyud niya nga mabayaran. Unsa ibot pasabot ani mga igsoon? Nagpasabot kini, no? 60 million denari to be paid in 280,000 years. Nagpasabot ni siya nga ingon ani ang Ginoo ka generous maghatag, no? Buhong kaayo. Kung ang Ginoo magbuog kaayo, no? Grasya, mabuhong gyud ang tawo. Ingon ana lang. Karon ang sulugoon wala niya bayri og maayo, no? Wala niya gi repay og maayo ang iyahang agalon. Mao nga it becomes equivalent to sin. Mao na siya ang ingon natog equivalent sa sala. So mga igsuon, nganong wala man nakapasaylo ang maong sulugoon sa iyahang isig ka tawo, no? Sa iyang isig ka sulugoon. Tungod kay wala siya ka-appreciate, wala ingrata kaayo siya, no? Wala siya kapasalamat sa pagpasaylo sa iyang agalon kaniya nga dako kayo iyang utang. Ug tungod niini, no? Nakalimot gyud siya. Nakalimot siya. Muna importante gyud kaayo nga di nato kalimtan ang kaayo sa Ginoo. Kay kung kanunay gyud nato ning hinumduman, then dili man gyud siguro lisod nga ang tawo nga nakasala kanato muduol nga igpasaylo, no? Ug kita muhatag sa atong mga pagpasaylo. Mga igsuon, mo ni ang main lesson gyud karon nga ang Ginoo naghatag kanato og daghang mga butang, labi na nagpasaylo kanato sa dako nato nga mga sala. Sen angay as God forgives us and look with mercy on us, then we have to look with mercy on others ug angay nato sila nga pasayloon. Sa katapusan, gusto nako nga i-share kaninyo ang istorya sa usa ka pari. May ili kog istorya sa mga pari karon. Ingon ang usa ka pari nga nag-share sa iyang experience na usa daw kaadlaw ni ana, sa seminarista pa sila, na bulabog ang tibuok seminaryo kay nakadungog sila og usay nahitabo nga usa ka freak accident, no? Didto sa ilahang silingan nga minor seminary, sa ato pa high school seminary, no? Minor seminary. Unsay nahitabo? Katumanggong panahon na bag-o lang daw nahuman ning tuak ang kusog kayo nga ulan. O kay human sa ulan, daghan man og mga baki. So nag-decide ang rector sa maong seminary nga manakop silag baki uban ang mga seminarista. Kalingawan lang ba, no? Kay kini laging bago daghan nahuman ang ulan, daghang mga baki ng gawas. Og nagdala ang rector, ang pari, o kanang air gun, no? Aron dali ra siguro barilon ang kining mga baki. Ug samtang nalingaw sila sa pagpanakop og baki, sus kay wa tuyua na dakinas man ang pari. Sa pagdakinas sa pari na slide siya,
siguro na nabunal gyud ang tibuok niya nga lawas. Naggunit man siya og airgun. Pagdarkinas niya, nakablit niya ang trigger. Og freak accident gyud, no? Very sad nga naigo ang usa ka seminarista. Patay. Wa na gyud niabot og hospital. Ang sunod nga mga panghitabo matud pa sa suginlon sa pari, very tensionado kayo ang panghitabo. Labi na gyud dito sa Lamay, no? Maulaw gud daw ang mga pari nga moadto dito kay kini laging ang ilang mga kaigsuon nga pari mao gyoy nakasala sa pagkamatay sa mao nga seminarista. Ug ang amahan labihan yung kasuko. Di gyud maistorya panahon sa Lamay. Dili gyud mo atubang gani sa mga pari. O panahon sa funeral mass, diha na sa adlaw sa paglubong, finally, ning istorya na gyud ang Papa. Sa katapusan sa misa, di ba, maghatag man na og necrology. So nintindog ang amahan sa namatay nga seminarista og may istorya sa mao nga mga pulong. Ako na lang yung gisulat kay Tagalog lagi, no? Ingon siya, alam ng Diyos na ako'y isang taong mainipin. Ayaw ko nang maghintay. Gusto ko agad makuha ang nais ko. Masyadong matagal ang pagpapari. 14 na taon ang hihintayin ko upang maging pari ang aking anak. Kaya siguro ngayon pa lang ay ibinigay na ng Diyos ang aking gusto. Binigyan na niya ako ng isang anak na pari. Ug diha iyang gitawag ang pari nga maoy nakabaril sa iyang anak diha sa atubangan ug iyahang gigakos ug iyang gitawag nga iyang anak. Nga igsuon tanan nga sagaran nga mga tua didto sa funeral mass kuno. Tulo gyud ang luha, no? Ug sa katapusan na malakpak sila tungod sa kalipay. So ang pagpasaylo gyud ay mga igsuon lisod apan dili imposible. Amen.